Hey everyone, it's me Queen Alvars here and welcome to my channel. So for today's video guys, is kuyugon mo na mo mangmarang may mga tumig bukid sa bukid sa buong lola kay daghadaw ko dito ada kag barang. And I have my companion. Nakagawan guys, wala siya. Si Mirai, hindi siya. Pag-hi po. Hi. Og si Crystal, amo ang the great manakahay. Siya ang tigsaka na mo guys. Guys, dito may magpadulong. Dito may mga to. Guys, bato na migbukid. Bato migbukid ni Lola. Muna akong kauban, si Mirai. Tapos si Dayday, kato nakaputi. Tapos si Lola. Tapos si Crystal. Kato si Crystal na dito. Nag-una-una. Guys, wala siyang baliti. Baliti nga kahadlukan sa tanan. Kinaday kuan something in a mark in ours. Guys, mo naman tigkuan saka warriors. Ang pek in ours. Guys, oh diba? Kuha na, sige ka na. Hala, hapit agad, sige. O ka na, hinay ya. Magsaka pa, Mirai. Ipi ka, manayawan ko saka. Ano? Ata hinog. Ibinahinay mag-pek in ours. Hawa, anak. Gunitin na, Mirai. Pagsaka. Ay ka na, ubag. Pag mag-combine ano? Ay, paghinay ha. Wachu. Naman ko ituod, oh. Magsak ba tayo? Combine mag-aapin sa... Paghinay ha, paghinay. Kisa tong sig istorya si Lola. Unang-una na si Lola. Naroon dito. Wate. Kakao. Ay, kagamay anak. Uy, ginokolor di mga bataan eh. Layo na po. Yagay, kahaw na lang dyan. Pero nga, nagod mi sa una guys. Pero nga, nagod mi sa una po. Sa unang kabataan po na mo. Bisa gamay kay pangkumbita yan. O, diba? Aha. Hindi, paghinay. Ang pek in ours. Ala, inga na ka warrior day guys. O, tawa siya. Ayan, warrior. Lag na. Ano ni Mirai? Hello. Unya na na mahinog. Wait. Manila mo. Wala ko tag-isa itong dito ba? Ano po di mo ang whitey dire, whitey. Bisag asa, bisag mo simba lagi mo kuyog. Ay! Hugo kayo hagtiin! Si Dayday. Pag-hi day kayo magkuhan na taday. Si Mirai. Hi. Tapos muna ni mong kuha guys. Hello? Tuluan mo sa ate. Ano mong pamahaw karon? Marang lang malakas. Guys, mga nagbitbit og marang guys, pang pamahaw. Nagbaon may kanon pero marang lang sa munahog pamahaw. Ana ra, hi. Hi Mirai. Hi. Pa. Imahan namang luya. Gamay guys. Giluya ro. Asang makupa guys. Gamay man jud. Nadala ko buhok. Ada sana. Ayun na ipagtagaktal. Kuaning bagday kanang kuana day isulod ya kanang kuan naman oh.
Nabunog. Guys, diri ang umas ako ang lula. Pwede pa natin ipanguha ang parang naatay balikon. Mamulat pa man eh. Nangaloto, no? Sayang kayo no. Gahapon ang galit eh. Nangalata na. Daghan kayo og prutas diri sa ko ani lula. Amo ang lula. Lula palablab, ha? Di man na kuan ko ito no lang sa ako dili pwede na masalo kay kuan na over na. Dili lang. Guys, sama na mong pagkaon. Say hi. Say hi. Hi. Ay, pudwайте. Hi. Day. Si Lola nagtanong pag sili si Lola. So guys, mga nami. Hi guys, so it's already 10 AM na, alas 10 na. So busog naman kaayo mi sa mga gipanguha. Time for ulian, manguli na mi guys. Thank you so much for watching guys. I love you, mua chup chup. Thank you so much for watching. Please do like and subscribe. Diyan na baguhan pa mangkuhan niyo. Ito ay manguli na mi guys. Bye bye. And click the button.